Now, timan ni mga igsoon. Ang primero nga command or ang primero nga sugo sa Ginoo pag-atiman sa Inglesia, diha na makita sa inyong panimalay. Nga naman, ikaduha, magdili ka or maglisod ka o alima or pag-atiman sa laing tao diha sa simbahan, kung mismo sa imong panimalay, di ka kamao mo alima, di ka kamao mo amuma sa imong mga anak. Amen? So in the first place, mahimo ta nga mga leaders, no? Mahimo ta nga mga pangulo sa iglesia sa panahon nga maayo ta mangulo sa ato ang panimalay. Amen ba? Amen. Unsaon man nimo pagpangu? Unsaon man nimo paghimo or pagdala sa congregation or sa mga tao? Kung mismo sa imong mga anak or mismo sa imong pamilya dili ka kamao mo dala. Amen? Mga igsoon, gikinahanglan na to nga alimahon pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios. Diri ka na to. Kana ato mga anak, gitugyan na sa Dios. Diri na to. Amen? Even our brothers and sisters inside the family. So the same thing sa ato ang pundok, sa ato ang simbahan, sa atong iglesia. Gikinahanglan ang matagusan na to nga magtinabangay. Amen? Nga muamuma sa matag-usa. Hilabi na ang mga pangulo. At imana sila, dili tungod kay gipugos kamo, kung dili tungod kay inyo gayong kabubuton, sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Mana ha? Ang ingon? At imana sila, dili tungod kay gipugos kamo. Amen? Mag-isgot tao, gipugos mga igsoon. Adunay mga i-categorize na to. Gipugos ka sa usa ka tao or gipugos ka sa panahon. Okay? Ngano'ng makaingon magkang gipugos ka sa panahon tungod sa kawad-on. Di ba? Nipugos ka tungod lagi sa kawad-on. Lain-lain ang ato ang kuan. Lain-lain ang ato ang kanaang motibo. No? Nailangin na ito ang intention. Pero ang Ginoo nagingon, ang pulong sa Ginoo nagingon, at imana sila dili tungod kay gipugos kamo, kung dili tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Buhato na ito tungod kay kabubuton sa Dios nga ipabuhat na ito. O diri na ito. Amen? So meaning to say, ngayon tama, Lord, buhaton ko ni tungod kay imuha ni kabubuton. Dili tungod kay gisugo ta ni kuan sa laing tao, gisugo ta sa tong lead, sa tong leader, napugos ta. No. We should do. Ano? Buhato na to ang pag-alima, ang pag-atiman sa matag usa. No? Tungod kay mao nay kabubuton sa Ginoo. Mao nay iyang gusto. Amen. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suho lamang, kun dili tungod gayud sa tinguha sa pag-alagad. Ang atoa diri is pag-alagad. Amen? Ang atong pagserbisyo, pag-alagad ngadto sa tong buhi nga Dios. Ang pag-alagad ngadto sa tong buhi nga Dios mao ang pag-amuma, pag-alagad sa iyang mga katawhan. Amen? Mao na atong trabaho mga igsoon. So ganun ningon man diri nga pagtrabaho kamo dili tungod sa suhol. Tungod kay ang kanimang gong kwarta usay mao gini say himuon nga opposite sa Ginoo nga gihimo pod nga Dios sa kasagaran nga mga tawo. Di ba? Mahimutang lang ilang kalag kung naa sila daghang kwarta. Pero kita nga nangalagad sa Ginoo bisan pag walay kwarta, malipayon gyapon ta tungod kay naatay Dios sa kang kinabuhi. Amen. Amen. So mao na siya ang pag-alagad. Wala tay giapas, no? Wala tay giapas nga suhol. Kundili ang atong giapas nga nakahimaya ako sa Dios. Nakahimaya ako sa ako ang buhi nga Dios. Amen. Mao na pinakanindot. Ikatulo, verse 3.
Ayaw paghari-hari kanila nga gipial kaninyo aron inyong atimanon kun dili ipakita kanila ang maayong panag-ingnan.